Coco Martin nagparamdam na sad mga idol. Ito nanawag sa una nimo nga paambakon kag helicopter ba nanawag balik. Si Migo Kulapo ni Asyong Kabalaka. Kay base na po unsa na sa ipatrabaho niya. Kay giupiran ba yan ni siya sa una nga paambakon sa helikopter ba? Istoryahan lang siya o kung sa imuhang gusto nga may tabo kung kwaon kag artista. Karong higayuna dili lang sa kuno siya makikistorya. Siya'y magbuot ug unsay role niya sa salida. Hoy man Shebi, ako na masunog trabaho sa Migo Kulapo. Magbarog na siya sa akong tindahan. Himuuna kong abidor iyang bakba. Among-among man sa naimuha ing kupisot. Unsa sa may imong gusto kung may mo ka artista kung kwaon ka niya. Asa man unsa may role nimo? Kuan lang. Naglisod siya pili sa iyang role mga idol. Kabata. Sakto Diyos kargada. Oh pero bata-bata ka niya amigo pero ning membro kas dukol. At tayo gawa. Akong giingan mga idol nga siya'y bata-bata pero siya'y pirming duklon. Ay pero ni duklon. Atay. Migo Kulapo wala ka o yun. Yata na seryahay. Oh, at artista ka. Manikris TV, okay rin ang duklon sa Migo Kulapo. Dako man sa eksweldo. Idol. Permente ko no ko duklon. Si Migo Kulapo, wala dyan ka o yun mga idol. Basin, og daghanon niya kayo siya bukol. Naupaw na biya iyang ulo in town. Nga ay.